Adonai Yeshua HaMashiach. Mayong gabi kanatong tanan mangigsuon og Shabbat Shalom sa tanan natong mga kaigsuonan, mga Mesianic, sa tanang mga kaigsuonan nga naa sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong gabi og Shabbat Shalom natong tanan o sa tanang mga Hudyo Israelitas tibok kalibutan, ilabi na sa mga Hudyo Israelitas sa nasod sa Israel o sa mga Hudyo Israelita nga sa Pilipinas. Shabbat Shalom natong tanan. Shalom malino al kol Israel, ang kalinaw manakanato og sa tibok Israel. Hallelujah. Kain anoy kulim lasot dabar ni Gedhaimit ila biad haimit kay wala kitay mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. So, ani na punta magigsoon sa pagpaambit sa gamayng mensahe sa Adonai sa inyong mga tagsa-tagsa kung igdulungog, hinaot nga hatagan ninyo o pagtagad o inyo sad nga hinuktukan sa makadyot kung ang mga pagtulunan nga inyong nadungog anaa ba sa pagbalaang kasulatan o angay ba nga i-apply sa atong mga kinabuhi, mga kisunan. Ilabi na nga niya nata karon sa naghinapos nga mga adlaw, niya nas kaulay ang mga adlaw, mga kaigsunan, ang atong panahon. Ngani nagbanta na po bag-ulang, nagbanta ng China, mga igsoon nga mo atake dinhi sa atong nasod nga Pilipinas, pero atong ipanginaot nga okay ra man ta, okay ra mi, okay ra ko nga gubaton sa insik ang mga Pilipino kung maogi kabuton sa dunay. Basta nga akong hangyo sa dunay nga kunya na lang pahuman na sa ami sa pagsaulog sa pisak, mga igsoon karong sumad karon Bernes, mga igsoon karon, no? Bernes karon, sumad karon, kasaulogan na sa pisak, mga igsoon, or Passover sa tanang mga Hudyo Israel ug mga Israelita sa Israel, ingon man sa tanang mga Mesianic magsaulog sa pisak karong Abril 15, mga kaigsunan, sumad karon. So dalaygon kayo ang Adonai. Anita sa atong topiko, mga kaigsunan, nganong naglibog man ang mga Kristiyanos sa Torah. Nganong ang mga Kristiyanos, mga igsoon, nagtuo nga ang Torah burden o stumbling block sa ilang pagtuo. Tungod kay wala nila masabti ang husto nga gipasabot sa New Testament o sa mga apostoles, bahin ni anang gitawag nila og grasya. Nagtuo sila nga ang grasya opposite sa Torah. Muna ilang pagtuo, mga igsoon, ang butang nga wala nila masabti nga ang Torah maodi ay ang grasya sa Elohim nga gihatag ngadto sa mga Israelita. Nganong grasya man ang Torah, mga igsoon? Mangutana mo, nganong ang grasya brad Torah? Nganong ang Torah brad grasya man? O nganong grasya man ang Torah? Nga sa among pagtuo nga mga Kristiyanos, opposite man ang Torah sa grasya. E mo nga na doktrina sa mga Pentecostal, Baptist, unsa pa diya, mga born again, nga ang balaod opposite sa grasya. Kay ang ilang pagsabot nasayop ang ilang pagsabot sa pagkutlo kang Pablo nga kung magpaulipon kita, magpatuloy kita pag-usab, kaaway na kita ni Kristo, ana. So ang ilang gibot pasabot ya nga ang Torah kana, dili man Torah, mga igsoon. Muna ang sayop sa inyong pagsabot, mga igsoon, pero wa mo may balo nga ang Torah mao day ang grasya sa Elohim nga gihatag ngadto sa mga Israelita, mga igsoon. Tungod kay ang grasya, mga igsoon, mao lagi kanang Torah. Tungod kay ang Torah mao ang dalan sa kinabuhi, ang Torah mao ang kinabuhi, di ba? So kung ang Torah kinabuhi, dili day na grasya. Kung ang Torah mo ang dalan nga gipasubay sa Elohim aron ta magsubay sa pagkamatarong, di day na grasya. Daghang mga sita sa balaang kasulatan sa daang tugo na tumakita nga ang Torah naghisgot sa dalan. Gipasabot sa dunay nga ang Torah mao ang dalan. Unya kung dalan ang Torah, di day na grasya. Kanang naakas karasangan wa kay dalan. Wa ka kitag dalan, di ba? Lisod kayo, pero sa makita kag dalan, kayo kay salamat na dalan. Oh.
Pag naidalan sigurado ka nga dunay kay padulungan ini, nga dunay lungsod nga padulungan ini, o barangay o balangay nga padulungan ini. Mo na basta naidalan. Di ba? Mo nang ang tura gitawag sa Biblia nga dalan sa kinabuhi. Mo ang dalan nga atong gisubay. O ang tura mismo mao ang kinabuhi. So dili day nga grasya nga gitagaan kag kinabuhi. Ato mabasa na siya mga kaigsunan, Deuteronomio 32:45. Human sa pagpakigpulong ni Moises ngadto sa katawan sa Israel, miingon siya kanila, itisok sa inyong kasing-kasing ang tanan nga gisulti kaninyo nining adlaw. Deuteronomio 32:45 ngadto sa 47. Itisok sa inyong kasing-kasing ang tanan nga gisulti ko kaninyo nining adlaw. Ipatuman kini sa inyong mga anak aron ilang matngunan pag-ayo ang tanan nga giingon ni ining balaod. 47. Dili kini butang nga katiaw-tiawan, mao kini ang inyong kinabuhi. Kaklaro kay maigsoon. Ang tura dili di ay katiaw-tiawan, dili butang nga katiaw-tiawan, dili butang nga ato lang katawan, dili butang nga ato lang komedyahan. Ang tura mao kini ang inyong kinabuhi. Kung tumano ninyo kini, magpuyo ka mugdugay dito sa yuta nga inyong panagiyahon batok sa Hordan. So, unsaon pagkahimong burden? Unsaon pagkahimong stumbling block sa imong pagtuo ang tura? Sa to pa kung sa imong pagtuo sa grasya ang tura na himong stumbling block, nagpaila nga kanang grasya nga imong ginawat, disgrasya ka na. Sayop ka na nga pagtuo. Dili ka na mao'y gitudlo sa balaang kasulatan. Kung dili nimo itudlo ang tura, gani mag-igsog ingon diha, kung dili nimo itudlo ang tura sa imong mga anak, kana ang ilhanan nga wala kanimo ang kahayag. Kay ang tura nagrepresenta gyapon sa kahayag. Unya maingon ka dili grasya. Grasya ang tura mga igsuon. Mao kini ang inyong kinabuhi. Ha? Mao kini ang inyong kinabuhi. Mon matutas Deuteronomio 32 bersikulo 47. So dili kini butang nga katiaw-tiawan. Ha? So itudlo nimo ang tura mga igsuon ngadto sa mga tao kay grasya na siya. Itudlo nimo ang tura sa mga katawhan kay mao na siyang kinabuhi. Kay kung dili nimo itudlo ang tura sa imong mga anak, dili nimo itudlo ang tura sa imong mga membro sa imong simbahan, kana ang ilhanan nga wala kanimo ang kahayag. Matud pa sa Isaias 8:20 sa King James na pagkasulti English, kay sa Binisaya dili naman mo ang pagkasulti sa Binisaya nini. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Walay kahayag diha sa mga Kristiyanos. Na naman, wa man sila magtudlo. Bahin ini. Wa man sila maghisgot sa tura. Wa sila maghisgot sa mga pamatuod. Kung magsulti sila sumalas, dili sumala nining mga pulunga, dili sumala sa balaod, dili sumala sa pamatuod ang ilang pagsulti. Kaya ang ilang pagsulti is against sa tura, against sa balaod, kana tungod kay ang kahayag wala kanila. Muna na ay buti masabot, walay kahayag diya sa mga Kristiyanos. Walay kahayag diya sa mga pastor nga nagtudlo against sa tura. Pero sa mga tao nga nagtudlo sa tura, di kana ang ebidensya nga sila anaa sa kahayag. Maluwas ba mga Kristiyanos mga igsoon nga wala magtuman sa tura pag abot sa adlaw sa kasakitan? Dili. Ha? Dili maluwas. Nga naman, naaday maluwas nga matud pa diri sa Salmo 119:118, imong gisalikoy ang tanan nga wala magtuman sa imong balaod. Nga ang mga Kristiyanos, kumusta? Nagtuman sa balaod o nagsalikway sa balaod? Nagtuman sa balaod o wala magtuman sa balaod? Dayag nga wala. Kay gikan ko diya. Gikan mi diya. Gikan ko sa Pentecostal. Ha? Gikan ko sa Pentecostal. Dayag nga ang mga Pentecostal wala magtuman sa balaod, mga kaigsunan. Nga naman, kusog mga ughugong pagkaon, kusog baboy plus, dili pa yun magtamod sa adlaw gigpapahulay, mga kaigsunan ko. Magtrabaho sila sa adlaw gigpapahulay.
mga ligog dagat panahon sa adlong ipapahulay. Magnegosyo panahon sa adlong ipapahulay. Ha? Unya maluwas day na, nagtuman day na, wala magtuman. Unya unsay giingon sa Salmo 119:118, imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong balaod. Di modo ang tanang mga Pentecostal, Kristiyanos, from Catholic to born again, mga igsoon, gisalikway sila sa Adonai. Ha? Kawang lamang ang ilang malimbungong mga laraw. Ang tanang Kristiyanos gisalikway gyud sa Elohim, agoy mga kaigsoon. Sakto gyud mga igsoon, ha? Kay maunay hukom sa Adonai. Pag-ingon sa Biblia nga ang tanan nga mga Kristiyanos gisalikway sa Adonai, gisalikway niya ang tanan nga wala magtuman sa balaod ug kana nagtumbok sa tanang mga Kristiyanos. Sakto gyud mga kaigsunan, kay maunay hukom sa atong Adonai Yeshua sa Matthew 7:23. Kung sa gingon sa Matthew 7:23, pahawa kamong mga Kristiyanos kay wala ako makailakan ninyo. Nganong ang mga Kristiyanos may giabog diha sa Matthew 7:23. Kaya mga Kristiyanos na magtuman sa balaod. Nagsige ra magtaman raman sila sa sigig Ginoo, nag-ayo mig masakiton tungod sa imong ngalan. Ginoo, naghingilin mig mga yawa tungod sa imong ngalan. Ginoo, naghimo mig milagro tungod sa imong ngalan. Ginoo, nagsangyaw mis ebanghelyo tungod sa imong ngalan. Ginoo, nagsige mig krusada tungod sa imong ngalan. Mura ngay kanon ang gipasiatab sa mga Kristiyano samtang ang sugog balaod ilang gipasagdahan. Wala nila tumana. Wala gisalikway sila sa Adonai. Ug maunay hukom sa atong Adonai Yeshua sa Matthew 7:23, bahawa kamo kanakong mga malitapason sa balaod kay wala ako makailakan ninyo. Maunay gisulti dito, depart from me, ye violator of the law. Ye violator of the law. Kinsa man mga violator? Kristiyanos, tataw, gikan ko diya. Mga kaigsunan, makapanghimakak ba mo, maingon ba mo, bias pa matod din ninyo, nga wa mo maglapas sa balaod, wala mo mag-sopak sa balaod, pamatod eh. Kay daghan kay kung pamatod nga mga Kristiyanos, naglapas balaod, wala magtuman sa balaod. Kung unsay gingon sa Matthew 7:23, depart from me, you violator of the Torah. Matod pa sa chronological gospel na, kanang gingon niya, depart from me, kanang depart from me, unsay gingon diya sa King James nga pagasulti, bayo dili, depart from me, that worketh iniquity, katong mga mamuhat og mga dautan. Pero dito sa complete dili, chronological gospel, violator of the law ang gingon dito. Pahawa kamo kanakong mga mamumuhat og dautan. Unsa man mamuhat og dautan, violator of the law. Muna'y hukom sa itong Adonai Yeshua. Muna'y hukom niya mga kaigsunan sa mga wala magtuman sa iyang mga balaod. Gisalikway. Pagkabot sa Matthew 7:23, gisalikway ka na yung pagpahawa. Pahawa ka mo, gikagana ko. Sa ito, pag gisalikway. Kinsay gisalikway niya, mga Kristiyanos. Kamu nga wala magtuman sa akong mga balaod. Pahawa ka mo, kanako mga wala magtuman sa akong balaod. Wala ako makailakan ninyo. Wala din niya ilha. Wala niya ilhi. Ha? Wala makaila nga dunay. Pero sila nakailas na dunay. Tungod sa akong kasuko, matod paganis Matthew 5:15. Matthew, Mikyas 5:15. Tungod sa akong kasuko, silutan ko ang mga nasod nga wala mutuman sa akong sugo. Kita niyo na mga igsoon. Di lang kay usa o duha ka bersikulo ang nagpamatuod nga silutan sa Adonai ang wala mutuman sa iyang mga balaod, sa iyang sugo. Di mo malisang anak na kanunay mong naglapas sa iyang mga sugong balaod. Pinagtukay ba ninyo ba, kamo mga Kristiyanos ba, nahigugma magkamo sa inyong kalag, nahigugma magkamo sa inyong kaluwasan. Hinuktok ikono ba, ningon mo ugma mo simba mi, Ginoo, sa among pagsimba ni mo ugma, ana ba kanang Sabados gabi ni ron ya, Domingo mo simba mo. Pag-ampo ko na mos Ginoo, kanang from the heart yun na pag-ampo. Ing na pag-ampo, amahan nga langit no.
Musimba may ugma kauban sa imong pamilya sa adlawng Domingo, mao ba gini ang imong kabubuton? Padaigi kuno ko Adonai, Ginoo, amahang langit nun. Padaigi kuno ko. Ana pag-ampo. Kung kini pagsimba nako kanimo ugmang adlaw sa adlawng Domingo, mao ba gini imong kabubuton? Kini ingon ra ba ka pahawa kamo kana kung mga mamot og dawtan, wala akong makaila kaninyo. Mao ba gini ang imong kabubuton? Amahang langit nun, mao ba gini imong kabubuton nga ugmang adlaw Domingo musimba may ana ako no. Kada pang Sabado sa gabi nga nangandam nakakay pagka Domingo musimba ka. Pangutan ang imong amahang langit nun yana. Kung kamubuton ba niya ang inyong pagsimba sa adlawng Domingo kay gihukman na bagay niya Matthew 7:23. Pahawa kamo kanakong mga makasasala. Ha? Mga makasala. Unya kay wala ko makailakan ninyo. Unya magsimba minimo ugma Ginoo amahang langit nun. Unya makasala dai be. Anara, simple kayo. Kanang from the heart gyud nga pakig-istorya sa mahang langit nun. Aron imong ma-sure o masiguro kung dili ba sipyat ang imong pagpangalagad kay sayang biya. Pila ka oras kang nasimba sa inyong simbahan? 3 o 4 ka oras, 5 ka oras. Unya gadala pa ka sa imong ikapulo, sa imong halad para sa imong pastor. Unya pagkahuman maimperno ra day pag-abot sa adlaw kay sayo ang pagsimba. Wa ka ana makapangutana wa nam santong sa imong pahak. Aron mangutana ka sa imong kaugalingon kung maluwas ba mi sa among gibuhat. Sigurado ba ning among pagsimba? Mao ba ni tinuod nga pagsimba nimo kanimo amahang langit no? Nanawa. Kana pag-istorya kay mahal maka nimo ang imong ang imong kalag, mahal maka nimo ang imong kaluwasan. Pakig-istorya ang amahang langit nun sa kinasingkasing nga pagampo. Biyahe kuno ko amahang langit nun palihog lang. Kay ni Arabay Brother Gideon nga sige lang po sige pagsaba na mong mga Kristiyanos. Usa ba ning iyang pagwali tinuod ni mo ni sakto ana ba? Ana kanang kinasingkasing ba? Nga ikaw ra usa ang nasayon. Makikistorya ka sa amahang langit nun, mutong pagmagana ang amahang langit nun nimo. Mutuo mo ka nga, tinuod ng amahang langit nun. Espiritu ang amahang langit nun, mutubag sa mga pag-ampo, nga gikan sa kasing-kasing. Be. Makikistorya, hey. Kinasing-kasing na kung tambag ninyo. Kaya nung nasa akong gibuhat sa una. Mga igsoon, nakikistorya ko sa mga langit nun, tinuod ba ning akong nakaplagan nga pagtulunan? Mo na ba ni ang akong gipangita? Tudlo ito na ko, tutuloy ko hataging katinawan ang akong mga salabutan, pasabta ko. Muna gitinawan ko sa Adonai, nakasabot ko. Nabisa kung saan akong pakli-pakli ang balang kasulatan, nakadesisyon ko 101% kini maong kamaturan. Muna akong tambag ninyo. Ha? Muna akong tambag ninyo kay ingon na ba yun ang Mikyas 5:15 tungod sa akong kasuko matud pas Adonai nga Adonai may gisulti ani silutan ko ang mga nasod nga wala mutuman sa akong mga sugo. Sa ato pa silutan niya ang katawhan nga wala mutuman sa iyang mga sugo. Nya kumusta ka? Nagtuman ka sa sugo o nagsupag sa sugo? Kumusta ang imong reliyon? Nagtuman sa sugo o nagsupag sa sugo? Kontento na ba ka sa ngising-ngisi sa inyong pastor? Kontento na ba ka sa mga pahiyom sa imong mga kauban sa simbahan? Nga magtuok ka nga ang ilang mga pahiyom, murag pahiyom na tagalangit? Kontento ka na? Kontento na ba ka sa mga suot nga mga bisti, tag-as na mga long sleeve nga mga bisti sa mga membro, pastor? Kontento na ba ka na nga mo na'y kamaturan para nimo? Tag-as og buhok ang mga kababayan, ang tag-as palda mga babae. Kontento na ka na nga muna'y kamaturan para nimo. Pakli ako na ang Biblia kung mo ba na ilhanan sa kamaturan, mo ba na nagpakita og ilhanan sa kamaturan ang long sleeve kung tag-as na palda. O kaya ang Biblia naa ba kay makita diya nga bisag mga pipila ka bersikulo lang nga mo pamatud nga kana mo'y mga ilhanan sa kamaturan. O kana mo'y ilhanan siyang katawhan. Ang tag-as og palda, tag-as og buhok, og long sleeve, mo na ilhanan siya katawan. Basa ako nung naabanas Biblia. Kaya klaruhang imong kaluwasan. Akong tambag ni mo ba? Klaruhang inyong kaluwasan. Dili nang ako komedyahan, dili nang ako tiyaw-tiyaw ha. Kaya dili ka tiyaw-tiyawan ng balakon.
Mo na kini akong tambag ninyo kasing-kasing. Kay nahigugma ko ninyo. Mga kaigsunan ako mga Cebuano, mga Bisaya, nahigugma ko ninyo. Klaruha ang imong kaluwasan. Klaruha ang imong pagtulunan. Kay kinabuhi nimo ang nakataya. Kaluwasan sa imong kalag ang nakataya. Walang tambagan ka. Ing ana pag-ampo. Dili kay ang imong gipanguha nga mga naunsa na. Dili sa na ilhanan ng hilak-hilak sa simbahan o hilak-hilak sa simbahan mo na kamaturan. Naunsa ba? Nabagoy mo ba sa Biblia di nga kung asa ka mo hilak, maunay kamaturan. Kaya ang Katoliko di manghilak. Charismatic renewal sa Katolik di manghilak. Wala sa dito'y puspusan sa Holy Spirit sa charismatic renewal. Sa Assemblies of God Pamisyon na, wala kapuspusan na amansan. Sa United Pentecostal Church, wala yung mga kapuspusan na amansan. O sa ubang pa mga Pentecostal born again, wala yung mga kapuspusan na amansan. So dili ka na mo ilhanan sa kamaturan, wala mabasa sa Biblia. Nga kung asa si simbahan, doon ay magkirig-kirig mo na ilhanan sa kamaturan. Naabay gisulti niya. Naabay gisulti niya nga ilhanan na sa mga kanang mga naglungslim, nga mga nanimba mo na ilhanan sa kamaturan. Dili na mo ilhanan, mga igsoon. Mo lang place, palihog. Hangyon ta ka, bukha ang imong mata para sa imong kalag. Ug sa kalag sa imong labuans. Kaya kung ikaw maluwas mo ang tibok mong panimalay. Pero kung ikaw malaglag pat ang tibok mong panimalay, ilabi na kung ikaw na ay mga anak ng mga minor de edad pa nga nag-agad pa ang ilang kaluwasan sa imong pagtuo. Kana mga batang gagmay na to nga wala pa di kaugalingong pagtuo, nag-agad ang ilang kaluwasan naas ilang ginikanan. Kung ang ilang ginikanan magtarong sa pagpangalagad, maluwas ang ilang mga bata nga gagmay. Gawas mga bata nimo nga dagko nang ikaw dalaga na nga dunay ni kaugalingong pagtuo kana wala na ilabot sa imong kaluwasan. Pero kana mga gagmay bata nimo apil pa na sa imong kaluwasan kanimo nga ginikanan. Busa kung ikaw nga ginikanan, nisipyat ka sa imong pagtuo, nisipyat ka sa imong pagpalagad, sipyat ka sa imong reliyon, imperno ka, pating gagmay mong mga anak. Ayaw ingna nga kami rin may pinabrat ka ang mga batang gagmay o manibot ngason guro na sa dunay. Ayaw nga anak. Tanawa ang nahitabo sa Sodoma Gomora, sapdi ang gilaglag sa Adunay. Iya bang gipagawas ang mga batang way buot? Ingon mga Adunay, ayaw kapilan ng mga batang way buot, ipagawas na kay wanay labot sa kasalanan, wa pa nay mga sala. Paglaglag sa Sodoma Gomora mga igsoon. Laglag sunog tanan pating mga bata nga bag-ong nga tao. Pating mga bata nga wa pay mga buot. Apil sa kalaglagan kay ang kaluwasan nila nag-agad sa ilang magingkanan. Mo na ang kamaturan. Mo nang di ka magtarong, magtiyaw-tiyaw ka. Tiyaw-tiyawan mo ang Torah, tiyaw-tiyawan mo ang iyang masugog balaod, katawan ng nimo iyang masugog balaod. Hinumdumi ang nakasugal, ang nakataya, ang imong kinabuhi o ang kinabuhi sa imong gagmay mga kabataan. Munang imbestigahan yung maayo kung nahigugma ka sa imong kalag, nahigugma ka sa imong kaluwasan, nahigugma ka sa imong kinabuhi, inuktok bisan karon Bernes pas gabi Domingo pa mo musimba, pero pag ampo na amahang langit nun, ina, amahang langit nun, kanalay sang pita, kay wa man kakailas matuod pangangalan kay Hesus pa mahimong gisimba. Ina lang, amahang langit nun, tinuod kang nahigugma sa kong kalag. Ako sad nahigugma ko sa kong kalag, nahigugma ko sa kong kaluwasan. Sakto ba ning among pagsimba kanimo sa adlong Domingo? Tultuli kuno ko, giyahe kuno ko, pasabta kuno ko sa kamaturan. Kung sakto ba ning pagsimba ni namo kanimo sa adlong Domingo? Kung unsa ilhanan sa imong katawhan, tudloy ko. Kana tudloy ko amahang langit nun. Kung unsa ilhanan sa imong katawhan, kay mukuyog ko nila. Kana yan nga mga pagampo, muna mga pagampos, mga taong sigurista, mga taong nahigugma sa iyong kalag. Pero pabaya ka lang,
Basta mlingaw tas magsimba. Daghan tag amigo dito, daghan tag kaila dito. Ikaduha ko mobiyatan ng simbahan na sus. Di hadawitan nagsalig natin mga membro di ang atong kautangan. Naara ba di ang mga membrong kwartahan nga makapangutang ta nilang kwarta. So, ang imong giapas diya sa simbahan day nga mga ka-amigo kag mga kautangan nimo kung panahon sa imong kawaladon. Ha? Di ba mo na nanguman? Mga nga klaroha ang inyong kaluwasan. Ayaw mo pagtiyo-tiyaw kay dili komedya ang pagpangalagad sa dunay. Tungod sa kasuko sa dunay, sa Mikyas 5:15, silutan niya ang mga tao nga wala magtuman sa iyang sugo. Mulang kumusta ang iyong kaulingon? Nagtuman ba ka? Wala. Asa man ka sa grupo, asa man kang grupuha sa mga taong nagtuman sa mga sugo o diha ka sa grupo sa mga taong wala magtuman sa iyang sugo. Kung sa ilhanan nga wala magtuman sa sugo ng imong gikubanan kay musimba sa adlong Domingo o mukaon o bugaw nga mga mananap. Huwag pagtamod sa mga pista sa balaang kasulatan kay ang pista sa barangay mao'y gibantayan. Unsa pa'y giingon diri sa balaang kasulatan? Tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugo. O, kita nimo na. Tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugo. Basta tinunglo, dili gid maluwas. Wala man Kristiyano, di gid maluwas kay tinunglo man. Tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugo. Mga Kristiyanos nagtuman sugo, wala. Wala. So basta tinunglo, di gid maluwas. Na di tinunglo maluwas. Unya sa ilhanan nga tinunglo, wa magtuman sa sugo. Ni kamo, namoy Biblia pero tinunglo mo. Lungsig slave mo pero tinunglo mo. Tag-as mo buhok pero tinunglo mo. Tag-as mo palda mga babae pero tinunglo mo. Di man na makapugong sa tunglo sa pagkatinunglo ang pagkatag-as og buhok ug ang pagkatag-as og palda sa inyong mga membro. Mga igsoon. Kay ang makasumpo sa tunglo kanang pagtuman nato sa sugog balaod sa dunay. Ha? Basaw na to ha, Salmo 119:21. Gibadlong mo ang mga mapahitason, ang mga tinunglo. Kinsa ning mapahitason? Kanang mga tinunglo, mao gyud. Kini mga Kristiyanos nga mga tinunglo, mapahitason kayo. Kung sa ilang pagka mapahitason, too magkambrad Gideon. Amo daghan kay mig membro, milyon ang membro. Mo na ilang pagka mapahitason. Tapos too magkanang kabrad Gideon batian na niya naong batik igupit niya murag tabanog. Di ba? Mapahitason kay mo mga Kristiyanos kay gwapo mog mga barong, gwapo mog mga long sleeve, mahalon mog mga necktie. Di uniform pag musimba. Ano mapahitason kay mo? Tapos mga membro ninyo daghang kay mga daghang dato na di auto di kutsi. Samtang sa ilang Brad Gideon nga grupo kapobre na nila. Pobre na yung mga membro. Ha? So grabe yun. Pero tanawa, di badlong mo ang mga mapahitason. Mauna ka mo mga Kristiyanos ang mga tinunglo. Nganong tinunglo? Kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Salmo 119 versikulo 21. Unsa ang tinunglo? Kay wala magtuman sa iyang mga sugo. Mapahitason. Daghan na daw sila. Milyon daw sila. Adto ka sa grupo sa Church of God International. Members Church of God International. Ang dating daan, milyon ang membro. Adto ka sa JIL, milyon ang membro. Adto ka sa Miracle Crusade, milyon ang membro. Adto ka sa El Shaddai, membro ang membro. Adto ka sa Kangkibuloy, milyon ang membro. Puro na sila ka membro, milyon. Grabe na ka mapahitason. Ha? Mga dato ng ilang mga pastor. Pero mga tinunglo di ay gibadlong mo ang mga mapahitason ang mga tinunglo kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Nganong tinunglo kay wala magtuman sa iyang mga sugo. Maluwas ba dayang tinunglo? Walay tinunglo nga pasudlon sa syudad. Matod pa sa Penadiyang Kapitulo 21-22. Walay tinunglo nga makasulod sa syudad mga igso. Walay tinunglo makasulod dito. Walay maluwas nga tinunglo. Unsa ang tinunglo? Ang wa magtuman sa sugo. Di perting disgrasya.
Wa mo malisang anak kamo mga Kristiyanos. Wa mo ana malisang. Dugay-dugay na mas pagpangalagad. Ang uban diya 20 anyos na sa pagpangalagad, ang uban diya 40 anyos na sa pagpangalagad. Pero nagpabili na gyapong tinunglo kay magtuman sa sugog balaod. Pagkaluoy gyud mga igso. Sa Jeremias kapitulo 11 bersikulo 3 ngadto 4. Ing nga sila nga nag-ingon ang Adonai, ang Elohim sa Israel, tinunglo ang tao nga dili mutuman sa mga lagda niining kasabutan. Kita ninyo? Tinunglo ang tao nga dili mutuman sa mga lagda niining nga kasabutan. Di ka mutuman niining Torah, mo ning lagda sa kasabutan mo ang Torah, di ka mutuman mga igsoon, tinunglo ka nga matud pa nga akong gipatuman sa inyong katigulangan sa dihang gikuha ko sila gikan sa yuta sa Ehipto. No. Gipatuman. Unsa gipatuman niya sa atong makatigulangan sa pagkuha nila kanila gikan sa Ehipto? Ang pagtuman sa Torah. Mo na iyang gipatuman. Ang pagtuman sa Torah. No. Tinunglo ang tao nga dili mutuman sa mga lagda niining kasabutan nga akong gipatuman sa inyong katigulangan sa diyang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Ang dapit nga daw hudno alang kanila. Gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kong kasuguan. Aron sila mahimong akong katawan o ako mahimong ilang Elohim. Gisugo ko sila matod pa sa Adonai. Ang mga Israelita gisugo sila sa pagtuman sa tanan niyang kasuguan. Tanan, dili katunga. Dili kay siyam ray tumanon. Para sa mga Christians. Sa inyo mga Christians, ang sanapulo kasugo, siyam ray gituman. Kaya nga naman, bingon mo, wa na sugo, pero gatuman mo sa siyam. Nga naman, ang pagdili sa pagsimbag Diyos, pag mga ributo, inyong bisalikoy, tuman mo sa unang sugo. Kaduang sugo, tahod mo sa mga ginikanan ninyo. Dili mong patay, dili mong mangawat, dili mong manapaw, dili mong saksi baka. Ito man niyo anak, uyon mo anak. Tahod ninyong ginikanan, uyon mo anak. Pero ang ikaupat nga sugo nga hinumdumi ang adlaw igpapahulay, wala na niyo tumana. Pero unsay gisulti diri, gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kung kasuguan. Tanan. Wala kay hagpatan. Wala kay ipadaplin. Tanan tumano nimo. Aron ka mahimong katawhan. Kaya kung di ka magtuman sa kasuguan, di ka ginya katawhan. Munang 100% ang mga Kristiyanos dili gyud katawhan sa Adonai. 100% ang tanang Kristiyanos dili katawhan sa Adonai. Dili katawhan. Nga, kanadeng Sabadista brad, tuman man sila, Kristiyanos man Sabadista brad, nga katuman na sila, di katawhan. Nadaghan na bagyong mga Kristiyanos gatuman po sa kasuguan, para ng Sabadista, kanang Worldwide Church of God, International Church of God, o kanang mga Worldwide Church of God, o kanang mga uban pa nga mga Church of God, Sanctified Church of God, gatuman sila, mga Sabbath keeper na sila, tinuod na maigsoon. Doon ay mga Kristiyanos na mga nagtuman sa sugo, pero dili tanan. Nanong dili tanan, ilabi na Sabadista, ang ilang gituman, napulo ra kasugo. O kanang mga bawal nga mga pagkaon sa hugang manap, tanay lang tuman, pero mga pistas Adonai, wa tumana. Kaya wa itudlo sa ilang propeta nga sa Ellen G. White. Ganun wa itudlo ni Ellen G. White? Kasi Ellen G. White, walay hanaw, unsaon, pag-apply ang mga pista. Ganun man, background niya, Baptist. Baptist man sa Ellen G. White. So, wa siya mabansay, unsaon pagsaulog ang mga pista. Wala nga, iyan lang dawat ang Sabado, balik sa Sabado, at the same time, Baptist ang iyang doktrina, Baptist lang po iyang pagsimba, pero at least laing adlaw na Sabado. Niya gidili niya mga hugang pagkaon, pero ang mga pista wa niya ma-apply, kaya di siya kabaloon sa ang pag-apply. Kaya wa siya mo connect sa mga Hudyo. Nagtukod siya iyang reliyon. Wala na ang hitabo. So, gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kong kasuguan aron sila mahimong akong katawhan. Muna gusto sa Adonai. Gusto kami mong katawhan, ang tanang kasuguan niya tumana. Walay ihikling, walay ipadapling. O ang Elohim mahimong imong Elohim. Usa sa matud pa maigsoon, usa sa nakapalibog sa mga Kristiyanos mao kining bersikulo ha, mga igsoon. Sa pagtuo nga si Yeshua
naglapas kuno sa balaod sa adlong igpapahulay. Mo na nakapalibog nila. Di magoy mabasa Brad Gideon. Libog gid mi ani Brad Gideon kay. Nya may mabasa diri nga ang Misaya naglapas man kuno sa balaod sa adlong igpapahulay. Naa sa Juan 19 Juan 9:13 ngadto sa 16 ato kunong basahon mga igsoon kay muni nakapalibog sa mga Kristiyanos, mga igsoon nga mohinungdan nga ang adlong papahulay ilang lapason kay mismo gani kuno ang Misaya naglapas man sa adlong igpapahulay. Mao ni unya ilang gidala ngadto sa mga parisyo ang tawo nga kaniadto buta adlong igpapahulay kadto sa paghimo ni Yeshua og lapok o sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga parisyo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Og siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata og unya nang hilamos ako og karon makakita na ako. Pipila sa mga parisyo miingon, tumaniha parisyo ang nagsulti, dili ang apostoles ang nagsulti, kundi parisyo ang nagsulti. Pipila sa mga parisyo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Elohim. Karon mangutan na sa kuniyo pundo sa taya, mutuo ba ka sa gisultis parisyo nga ang Misaya dili gikan sa Elohim? Moingon ka, dili oy. Gikan Diyos Elohim ang Misaya, nag-ayo mga maskiton ko, iya ginas Elohim. Pero ang parisyo ingon nga dili gikan sa Elohim. Kay wala man siya magtuman sa balaod may tungod sa adlong igpapahulay. Mo ni rason sa parisyo. Nganong mingon sila nga dili kuno gikan sa Elohim kay wala man siya magtuman sa balaod sa tungod sa adlong igpapahulay. Tanawa Brad Gideon kaklaro kaya wala magtuman sa balaod may tungod sa adlong igpapahulay ang Misaya. Pero kinsay nagsulti nga wala magtuman sa balaod sa adlong igpapahulay? Kinsay nagsulti? Ang parisyo. Mao na nga, inyong gikutlo kining kay wala man siya magtuman sa adlaw igpapahulay. Inyo ning gituhan. Gidawat ni ninyo nga si Yeshua Misaya wala magtuman sa balaod sa adlaw igpapahulay. Inyo ning gidawat. Pero ang giingon sa parisyo nga dili siya gikan sa Elohim, di sa ninyo dawaton. Ha? Ang pag-ingon sa parisyo nga kini si Yeshua Misaya wala magtuman sa balaod, may tungod sa balaod sa adlaw igpapahulay. Inyong gidawat. Pero pag-ingon sa parisyo nga kining Misaya kining Yeshua Misaya, kining Yeshua dili ni gikan sa Elohim, di sad mo ana mo dawat. Dapat buo dawaton yo tanan. Pag-ingon sa parisyo kung gituohan ninyo ang gisultis parisyo nga ang Yeshua Misaya wala magtuman sa balaod mahitungod sa adlong igpapahulay. Nan dawaton ninyo nga si Yeshua dili iyas Elohim. Nga ang Misaya dili iyas Elohim, dawaton sad na ninyo. Nya nga di man mo dawat. Mo insist mo nga iya gyud sa Elohim ang Misaya. Unya karon inyo pong insistent nga ang Misaya nagtuman o wala magtuman sa balaod bahin sa adlaw igpapahulay. Di malibog mo, ayaw mo kalibugan na tagaan ta mo giya. Ing ani ang pagsabot, ayaw dawata ang pamatuod sa parisyo kay kaaway na sa atong adlaw ni Yeshua. Pag ingon sa parisyo nga si Yeshua dili gikan sa Elohim, sayop na. Di na tinuod, akusasyon na nila. Sa pag-ingon sa nila, nga si Yeshua wala magtuman sa balaod bahin sa adlang papahulay, akusasyon na sad na, di na tinuod. Kay si Yeshua mismo niingon, ako wala muanhi, aros pagsalikway sa balaod ni Moises, mianhi ko, aros pagtuman nini, paghatag nini sa hustong kahulugan. Apa nang guban miingon, matut pa sa ubang mga tao, dili parisyo ang nisulti. Kung saan man sa usa ka makasasala ang pagbuhat sa milagro, nasama nini, og nabahin sila. Mga parisyura ang nag-ingon nga si Yeshua, pipila lang sa mga parisyo ang nag-ingon nga si Yeshua naglapas sa balaod bahin sa adlang igpapahulay. Parisyo ang nagsulti, dili si Yeshua ang nagsulti. Ang angay ni mong tuhan kung ang mismo ang adon ni Yeshua mo'y ni angkon nga wala kong magtuman sa balaod sa adlang igpapahulay. Kanang siya insultihan na o kaha ang mga apostoles nagwali nga ang atong Misaya, Yeshua, ang atong Misaya, wala magtuman, wala magbantay, wala magtuman sa balaod sa adlaw igpapahulay. Kana, na may gisulti ang mga apostoles nga wala magtuman? Wala. Kay mismo ang apostoles nagtuman sa adlaw ang igpapahulay. Mo ni nakapalibog ninyo mga ugok. Kay ang gisultis parisyo inyong dawaton. Hinumdumi nga ang parisyo kontrabida sa Misaya.
Kabalo man mo ana nga kontrabidas Misaya, sila ko'y nagpalansang sa Misaya sa Kalbaryo, sa krus, sa estaka. Di ba? Kahibalo mo na nga ang mga parisyo may nagpalansang sa atong Misaya di sa estaka. Pero na ay gisultis parisyo inyong gituuhan. Di ba ugok mo? Wa mo tagaig kaalam sa Ruach HaKodes. Kung tinuod pa mong gilamdagan sa kaalam gikan sa Ruach HaKodes, makasabot unta mo nini ug di ninyo tuuhan kay ilaraning akusasyon sa mga parisyon nga kaaway sa atong Adonai Yeshua. So, tanawan ni mga debatidor, ilang gikotlo ni. Kapila ko kay kwentong debate ani sa mga nako amigong Katolik Fitipinder. Iyan ning gigamit nga bersikulo, iyang gikotlo nga wa gid kuno magtuman si Yeshua sa adlaw ang igpapahulay. Muna akong gipangutana, kasabot ba kana? Kinsay nagsulti? Si Yeshua ang mga parisyo. Wa katingog pa yung parisyo, ngan tuo man ka. Kaaway niya yung parisyo dili siya kaaway. Ngan tuo man ka. Niya nga pag-ingon sa parisyo dire nga siya dili gikan sa Dios, tuo sa ka, siya di. Oh, di siya mo tuo. Pero sa pag-ingon nga wa magtuman, tuo siya. Pagkabugo, ugo. Ha? Manandaghang mga pastor diyang bugo. Mga ugo. Di kasabot sa balang kasulatan kay nagsalig sa ilang kaalam kay balo nga walay lamdag sa Ruach HaKodes. Muna sayo. Muna ang mga membro naglibog kay ang mga pastor otro mang libog sa mga bersikulo nga ilang nabasa. Di ba? Wala diya. Muna mang igsuon nga akong tambag ninyo kay nahigugma man ko ninyo. Wa man ko masuko ninyo. Mahal taman mo. Akong tambag pag-ampo. Sulod sa imong kwarto, sa imong lawak samtang di pa ka matulog inang amahang langit nun. Amahang langit nun. Tudlo ko. Sakto ba niya akong pagpangalagad o sayo ba? Kay mahalaga ang kaligtasan. Di ba? Muna isulting. Kinasing-kasing. Di ko gusto may imperno. Dugay na ko nangalagad. Yung may imperno lang nagyapon ko. Dako na ko gasto. Dako na ko nahatang sa simbahan. Nakapalit ng auto ang among pastor sa sige na kong hinatag sa simbahan. Unya ka may imperno lang nagyapon ko. Ha? Manana, pag-ampo. Tayo sa mga langit nun, ngagiyahan ka. Ayaw pagsalig sa imong kalam. Di ba? Nasa proverbio na. Trust in Adonai with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Kasi, ato niya, Adonai, tabangi ko. Di ko gustong maimperno. Dugay na ko sa pagpangalagad. Kunya, maimperno lang nagyapon ko. Giyahe ko sa saktong dalan. Sakto maning giwalin ni religion. Unsa magyud ang saktong adlaw sa pagsimba. Kana. Niya mangutana ka nako. Unsa ang adlaw? Unsa ang saktong adlaw sa pagsimba? Tubagon ta ka. Naa sa Leviticus kapitulo 23 mga igsoon. Bersikulo 3 ngadto sa 4. Nadya Leviticus. Ang Adonai mo'y nagpilig adlaw sa pagsimba. Siya ay nagpilig adlaw sa pagsimba. Adlaw sa pagsimba. Ang Adonai nagpilig. Ang Adonai mayon kang Mose, sultihi ang mga Israelita. Nga mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Adonai. Aron sa ulugon ninyo og himuong og imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Ang Adonai nagpilig adlaw sa balaang panagtigom. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw, sa simana ni. Trabaho sa unom ka adlaw. Apan sa ikapitong adlaw ayaw kamo pagtrabaho, kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay ug adlaw sa balaang panagtigom. Klaro ha? Ang ikapitong adlaw gitudlo sa Adonai nga mao ang adlaw sa balaang panagtigom. Bisan diin kamo magpuyo adlaw kini nga igpapahulay alang sa Adonai. Busa ayaw pagpangatarungan nga sa Israel ra na, brad. Sa Israel ra na. Naigingon niya, bisan diin kamo magpuyo. Bisan ni atas Pilipinas ang adlaw ikapito, mao gyud ang adlaw sa balaang panagtigom. Ha? Unsa man adlaw balaang panagtigom?
adlaw sa atong pagsimba. Walay Domingo, mga igsoon. Muna gipili sa Adunay, mao kini 4, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Adunay. Aron sa ulugon ninyo ang mga adlaw sa balaang panagtigom. Na ay gipili ang Adunay nga adlaw alas balaang panagkatigom. Nga hindi man kamusunod ana. Tinuod bang iya ka sa Adunay? Iya ka sa Ginoo? Nga di man di kamusunod sa iyang gipili nga adlaw? Nga magbuot mo kag imong adlaw. Ha? Kung magbuot kag imong adlaw, igsuon ko, magbuot mo kag imong adlaw, di man ka mosunod sa adlaw nga gipili ka sa Adunay, nan ayaw na pag-ampo niya ng amahan namo. Kay kanang amahan namo, narabay gilitok diya nga matuman ang imong pagbuot din hisayuta mingon man sa langit. Unya, mayon kag matuman ang imong pagbuot nga na si gimbutan nga adlaw nga mao ang ikapitong adlaw alang sa balaang panagtigom, di man ka mosunod. Di ayaw pagampuan na nga matuman ang pagbuot na matuman ang akong pagbuot Ginoo dili ang imo. Ing ana ang pagampo kung maglito ka anang amahan mo. Kay ang imo naman pagbuot ay mosunod, di man ka mosunod sa gimbutan sa Adunay, pagbuot sa Adunay nga adlaw. Pagbuot sa Adunay ang adlaw ikapito mao bala ang adlaw sa panagkatigom. Nga di makakasabot na. Niyag asa mabasa sa New Testament kay New Testament na maghagid mo mudagan. B. Asa mabasa sa New Testament nga ang adlong igpapahulay gialisdan sa adlong Domingo. Kay sa rason ngadto siya nabanhaw sa adlong Domingo. Wala. Kung yung mga igsoon, ako ipainumdum ninyo, mahalaga ang kaligtasan, mahalaga ang buhay natin, mahalaga ang unsa pa ang kaluwasan, kaligtasan sa ating mga kabataan, mga nga imog yung hinuktukan, magampo ka, mga igsoon. Hinuktukan gini mo, maghinulsol ka ba? Mangayo ka sa Adunay, kay naigog mamaka kasi imong mga anak. Naigog mamaka kasi imong kaugalingong kaluwasan. Di ba? Wala nga. Kana kung nahigog makasi mong kalag, nahigog makasi mong pamilya, kana paghinuktok o pagampo, pangamuyo sa Adunay. Aron turtulan kas tinuod nga dalan sa tinuod nga kaluwasan. So, dalaygon kayo ang Adunay, mga kaigsunan. We love you in Adunay, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua Moshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga lagad ya sa Adunay, Matif Gedeon Silva, magaingon kaniyong tanan, nga mulahan ng tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman nini hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna. Hangtod sa sunod nga higayon kung tagaan ta sa Adunay ug lain pang higayon. Shalom kanatong tanan mga kaigsuonan o sunod semana sumad karon ang kasaulugan sa Passover o Pisak. Hinaot nga magmalamposon ta sa pagsaulog sa Pisak sa Adunay mga igsuon o mahimutang kwalipikado nga magsaulog usab ni ining Pisak mga kaigsunan o atong iampo nga unta makasaulog sa taniini bago maabot ang kagulyang sa kalibutan. Kay usa kini sa naghatag og proteksyon sa iyang mga piniling katawhan ang kasaulugan sa Pisak mga igsoon. So Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.